Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 5 bersikulo 21 ngadto sa 43. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinaguga ni adtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiila ni Jesus. Nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, "Ang akong anak nga babae nasakit og naglisod na. Adtua in taon siya ug hikapa aron maayo." Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kayong mga tao ang miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo sulod na sa napulog 2 ka tuig. Gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud muarang-arang ang iyang kahimtang. May grabe na hinuon kini. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyog ni Jesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, "Bisan og bahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako." Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug niundang dayon ang iyang pagsigig dugo ug nabati niya nga naayo siya. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, "Kinsay mihikap sa akong bisti?" Ang iyang mga tinun-an mitubag, "Nakita nimo nga nagpunsisok kanimo ang mga tao ug nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti?" Panagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babae miduol nga nagkurog sa kahadlok mihapak sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya mingon si Jesus kaniya, "Anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na mag-antos." Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, "Patay na ang imong anak. Ganong imo pa mang samukon ang magtutudlo?" Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, "Ayaw kahadlok, salig lang." Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya, gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Minayon siya sa balay ug miingon kanila, "Nganong nagkaguliyang ug naghilakman kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o ginahan sa bata ug ang tulo niya katinud-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, "Talita kumi," nga sa ato pa, "Hinday, bangon." Diha ang bata nga nagpanuigon ug napulog 2 ka tuig, mibangon ug milakaw ug hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Unya sa hingpit gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini o gisugo niya sila nga pakanon ang bata. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho.
Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.